manghilin eh. Hi, good morning. Maayong buntag sa tanan. Nanapod ko ng tubangan. Salamat Lord. Salamat sa gasa sa kinabuhi. Nakamatap na rong buntaga. Adlong binis na diay. 22 na. Kamusta na mong tanan? Sa indong ni mo tangan. Hinatmanta nga askel abtik magapa ni kaysi kay tarong adlaw sanay nang gitrabaho amping mong tanan. Good morning. Na kuan bitaw ko sang ko kamubon sa hang na tan-aw sa vlog ni Tiri gabi na nawa ko nuwag limo ko ni tatay murag naglisod ko dawat pod sakit pas daghan ko nagtanaw sakitan ko sa daghan nagtanaw kong tatay mga nag hinaktak sa ngawa na gidang langgam kay tura bang langgam mahal ba to niya kay hinatag tos mahalin sang isuon nganing biya nas kalibutan kaning tay dulo to nga langgam tagangin dulman to talagi abi mo na og kuan ngutana ko ni Ali og tinud bazid nga ang langgam kuno tinudjud kuno nga wa tangkaw ray nabilin saan taman natripan man saan man tay sagdila man tay kay magkauli ko diha pon ako yung mga taglimokon ato kos pangpang bitaw tay naghang limokon sa bukid sa balilihan ato lamang tong wala lamang ta mangati og di sa tay makamubon ako gani wag gali po ko nakamubon sa balita aram murag sakit sa daghan bitaw kay kuan man katong langgaman atos tungod sang higdaanan oras itong mga alas 4 mutingog na to mutihang orasan usahay og kalabi na bitaw nako yung mga lakaw sa do inigmata na to o inigtingog dito makamata nako wasa tay ako galingon na kamubon pati sa bulita pati sa upa wala kamubon ning tiaw pati sa undoy ningan na tiaw kunong makawatag langgam nga na may mga iro na balita lagi nga gikawat di wa na jud sa taman mayong buntag diay diya sa Italy. Ma'am Yuning Ayop, good morning ma'am, amping kanunay sa iyong pamilya, God bless. Og diha sa Korea ang Mersan family, amping kanunay ma'am, good morning, God bless gihapon ma'am, salamat sa kanunay pagsilip. Ug diha sa Bayugan City di ay nakoy bag-ong nisilip Tupista Roland. Maayong buntag dai diha ni Tupista Roland taga Bayugan City. Kan salamat kaadto sa pagsilip sa ang payag. Ug labi na ni Vilma Makabalo, morning ma'am, kamusta? Nila ni Pilisa Taghap, good morning. Good morning di ay ni Ma'am Cherry Ulrich kayintong nga nasa US. Good morning ma'am, salamat sa kanuning pagtimbaya sa ang payag way na lang malingaw-lingaw ta ginagmay amping diha kanunay Ma'am Cherry Ulrich kayintong ni Ma'am Almalim nagyapon ni sa US pareha na sila si Ma'am Almalim taga Valencia ni sa poblasyon Valencia dapit sa munisipyo ilahang bay daw mura pud minanig nagkita na bisag wa pa sa kabuotan ni ja amping diha kanunay Ma'am Almalim, morning. O ni Jit Mendoza, good morning diha ma'am. Vilma Makabalo, mayong buntag. Amping kanunay. O ni Idina good morning diha sa Liti.
ay bata ning labay sa likod. Kamusta Ma'am Edina Orada Kanyiti Saliti? Good morning diha Saliti. Og mayong buntag usab diha sa Bohol ni Nanay Basing Channel sa Pagahat Alicia Bohol. Mayong buntag nay. Mayong buntag asa man kaning tunong datong na may swimming pool imong giadto na day swimming pool sa kuan. Kita ko sa imo ang video na day nice nga swimming pool sa Kabatang kuno. Tayo isang gitan-aw pohon. Maligo ta to makauli ta. Uli ko pohon og Bohol bitaw. Tama na ko tiglan taw sa Bohol. Salamat na Basing sa karuning silip sa ang payag. O mayong buntag usab diha sa Tagbilaran, Bohol ni Marcelo Castañares. Good morning sir. Mayong buntag sa Tagbilaran. O ni diha po ni sa Bohol ni Lolo Mandin. Good morning. Good morning sa Tibok Bohol. Mayong adlaw Bernice og ni Rosemary diha sa Tagbilaran diha po ni Nabilong kay naman ni sa Uptown. Good morning kay Nades Kuwait si Kling regards kong Kling nasa Kuwait. Mayong buntag may buntag diha sa Tibok Bohol labi na diha sa Cortez nila ni Gaga Esquadro nani si sa Hall of Justice. Good morning diha ma'am. Mayong buntag kamusta? Dugan na tawa nagkita. Puhon makauli ko mo na kos imong bay. Salamat. Og sorry diha ang Gracia Moral ko kaabot sa imong live gabi kay lis lagi pag signal atong magabi Sorry kaadto. Og salamat laman gyapon sa imong karon na silip sa ahang Pajag Triple Brothers Silipa Padninjo. Agawig so sayang wa ta nakabanding og kuan kanang lugay diri sa Manila kay balik man kag dali ingin man kag muli patag Bohol kuan balik man kag dali diha amping diha kanunay Gracia Moral sa Saudi sa katuding ngutana namay ning PM na karon pa ningan ngano kuno ngani ko dinhi kanunay mag-istorya ngano kung di ko sud sa bahay niyo Pau sa katong nang kasabot wa nagbagot-bot pero ako nakasabot nagbagot-bot kay ngano kuno ngani ko dinhi kanunay natural dani ko kanunay kay bawo mo sa among lugar dato nga arang sa baa kay dikit-dikit ra lagi ng mga bengbeng nay mga bata nay magpa-sounds tugtog nay mag-TV nay mag-istorya di ka makonsentrate og istorya kay tungod sa kasaba mo nang nga nung utana nga ila kong mo nang dingan sila nga gibuangan sila na kay nganong na ako nung dinhi karon ay mag-istorya kay ani dinhi kay linaw man tagsara may mga bata ron kay klase naman pero ning mahapon dani grabe pong bata naghana sa kato siguro mga bag-ubang ning tanaw sangguan wa sila kasabot nga nganong na ako dani pero nakasabot okay ra nila daghang salamat sa nakasabot salamat ko kaunay sang mga avid fans nga nakasabot sila nga na ako dani kanunay mo tong ubandeng wa makasabot nga pahawaan na lamang kuno ko kay na kuno ko digit sa mong sitwasyon pala man dato grabing sabaa gusto lagi ta kong di ba usahay na ako yung mga video nga nakaluto ko nakakaan ko o nagluto ko gulay nakautan ko kana nga time huway nagpatugtog mo nang kalugar ko katubang sa inyong tubangan kakita bitaw pod mo nga usiw pa po vlog maduman sila sa mag-vlog kay kababas lang mo edit bisag pagsaba ang mga silingan kay boss lang mo edit ako mangita jud og linaw kay kanang vlog dito ra ni way edit kita man siguro mo nga way edit ni hang vlog kay di kay ba mo edit may beto na sila mga sakop nga nadigwang na lamang kuno ko sa tubang cellphone di kanapon ko kabaw mo edit natural kanang vlog dito ra ni bahala gud mo ginahan mo tanaw di mo nang uban wa kasabot nagbugot-bot nga mo rin ning pahawaan kun lang ano kunong uban na mazining message na ningan nga
Malanghilin nga nung mga naman ka na wa baday kuno kuy bay, wa baday kuno pwesto sa bay, na bay si upaw. Siguro nung sila bago siguro nung silang subaybay mo nang wa kasabot. Pasensya na mo, wa mo kasabot, naranin do. Nga ko nung pasensya. Mo to nga nako dani tungod sa rason nga nung nako dani. Mo na nga sorry kaado sa mga message na ang gitubag kay aron kay bawo mo nganong nako dani. Usbuna kay bawo mo nga nako dani sa sitwasyon nga aron sa badik to. Rason po to nga dili ka ba mo edit. Sinsya na mo. Nako dani gawas. Wa po ko nang iwanin jo ganahan mong tanaw okay ra. Salamat naman jung tanan sa katong kanunay nag subaybay na amping kanunay ni Sara Laila Amid. Morning ma'am. Asa to kadapit. Salamat sa na yung paglili. Oh. Salamat din ko na ko ibagong ni Silip Noel Dominguez asa ka Sir Noel Dominguez. Salamat kaado sa bagong Silip sa ang vlog. Salamat Sir Noel Dominguez ug taga-asa ka. Nakoy na ilang Dominguez sa una ang amo sa Pasig. Si Dongte Dominguez taga Davao man to siya. Oo, taga Davao wa kay numdum dugay na. Ang amo sa Pasig Karinderya Dominguez na Plido. Salamat ka Noel, Sir Noel Dominguez. Yan sa Davao, ni Vilma Macabalo, morning. Sa Taghap, morning po. Sa mga bagong nisilip, o na mali ni sa tukupan. Amping kanunay.